Next topic namin ni Bombo Louie Aguilar ng Bombo Radio Jensen. Itong biyahe ni President Bongbong Marcos abroad, no? Malaking gastos, no? Almost 400 million so far. Justified ba to? Tama ba to yung ginagawa ni Presidente Marcos? So pakinggan natin yung interview. Sa laing bahin, gi-question karon ang doon gipagawas ang kuwa karon nga dako kulo gasto ang presidente sa iyang mga biyahe paadto sa gawas sa nasod. More than 403 million pesos ang nagasto sa mga biyahe sa presidente. Buta nga murag na-question karon sa kuwa nganong anak kadako unsay masulti nimo attorney diri sa biyahe ni PBBM. Paninduting findings sa atong COA Bumbuluwi, no? Usama ni siya ka constitutional body. Murag wa po ni ginasanto ning COA Bumbuluwi, no? Yes. Office of the President, nasa yung mga findings sa atong mga justices sa Korte Suprema. So valid ni siya nga mga findings, subject ni sa explanation sa atong Office of the President. No, okay, for example, within budget na siya Bumbuluwi, no? Nanay provision nga appeal na sa national budget. Yes. So explicar ni sa atong presidente nganong ni gastos ana, no, na may katungod ang atong COA nga iyang i-question na kaning style, no, sa atong presidente dapat iyang ipakita ni Bumbuluwi nga na ni benepisyo sa katawhan. No, kay di man ta kadikta sa pamaagi sa usa ka presidente Bumbuluwi, no, kanang mingon yag mobiyahe siya sa laing nasod. Yes. Ang purpose ana mokuha mga investment. So unsa ka tinuod, unsa ka dako ang investment nga makuha sa atong gobyerno, kay kung ma-justify na sa atong presidente Bumbuluwi, no, kanang makakuha bilyones, no, nga mga investment sa atong nasod, siguro diha na to, siguro later ma-justify nga mayngog sakto ng iyang panggastos. Labi na kanang concern sa COA, kwarta man ni sa katawhan Bumbuluwi, no? Yes. Di man ni kwarta sa atong presidente. Di man niya personal nga kwarta. So, diha ka masuludo sa COA Bumbuluwi, no? Nga ginabuhat lang po nilang ilang dapat buhaton. Siguro, i-remind ng ato mga opisyales, no, nasubrahan naman i-explicar ninyo no, may as long as mo nang ma-explain Bumbuluwi, no, nagamit nimo na siya, within budget na siya, then satisfied ang atong COA. Tapos as to kanang pamaagi, no, ang iyang style Bumbuluwi nga kanang mobiyahe siya sa ubang nasod tungod kay mo mga investment, Tama. iyan yung pamaagi. No, so atong obserbahan Bumbuluwi kung for example mayngod ikaduha, ikatulo ka tuig, ni produce man nig resulta sa atong nasod. Kaya kung mo-produce ng resulta Bumbuluwi, mo saludo to sa atong presidente. Na iyang na-deliver. No, maski mo gastos kag 400 million, ang iyang nakuha nga investment, mo kag 100 billion, no, or 200 billion Bumbuluwi, no, nga investment sa atong nasod. Tapos historically kana nga ratio, for example, mingon kag sa ubang presidente, iyan ang nasurpass, mingon tag iyan ang style. Okay. No? But siyempre dapat conscious sila din na Bumbuluwi nga kanang 400 million kwarta man siya katawhan. Nga dapat ilan ni justify eventually. No, but siguro kung ako mo tanaw Bumbuluwi medyo sayo pa. Kay human pa lang maning kuha, no, man ikaduha ka tuig si President Bongbong Marcos. Tama. Ato ning hatagan iyang discarding nga chance sa Bumbuluwi nga kung mo niyang pamaagi pagkuhag investment muhulat siguro ta kung mo produce pag resource o dili. Kaya kung di mo produce og resource Bumbuluwi, may tag ni junket man ni atong presidente. Yes. No? Tama. Tapos ang iyang tibok pamilya, kauban ang tibok pamilya. No? Yes, Ang Bumbuluwi, no? Isaway. Kung maay na, gastos man ni sa katawhan, pero kung kana mga kauban niya mga private sector Bumbuluwi ba, mga kumpanya, silang ni gastos, wala man ay problema. Yes. No? Kani mga kumpanya, silang ni gastos, ilang mga bulsa ni, Tama. di man na bulsa sa katawhan. Pero kung mingon ta Bumbuluwi nga tibok pamilya sa presidente, halos tanan mga anak, no, mga parente, kauban sa biyahe, di sila to mingon nga nganong ni uban man nga dapat official duty lang man ni sa atong presidente. Tama. Nganong kinahanglan mo mauban ni mga anak, no, sa atong presidente nga kung ako mo tanaw Bumbuluwi, ang mauban na lang ang first lady. No? First lady lang yun. Historically, ang mauban sa kaning asawa, no, kay part man na sa function sa atong first lady. Pero i-apit mo mga anak Bumbuluwi, no? Pagkatapos tanan nga trip ka, uban ng mga anak. Yes. Siyempre, natural. Kwarta man siya katawhan.
ang ginagastos no sa biyahe sa atong presidente. Kumbaga, daghang alipores nga mukuyog sa mga biyahe sa presidente Attorney Ray. Gisaway biya po Yeah, marag atong gina-balance ning discussion Bombolui ba. Nay katungod atong presidente nga buhaton na kay ato maning leader sa atong nasod. No, siguro mahimong critical ta ni Bombolui kung di mo produce og result. Yes. So paningkamutan sa atong presidente nga dapat pag humag ikaduha o tulo ka tuig no ipakita niya mo ni mga investment sa mga nasod nga iyang gibisita. No, Malaysia no ano mga nasod nga gingon niya digastos og for example 20 million o 30 million ang kuha ng presidente kung nakakuha siya ko sa kabilyon Yes. nga investment kung matanaw justified na siya mong buluwi pero kung pag-abot og duha tulo ka tuig maski na ang nigastos tag 20 million ang nakuha ang investment is siguro 50 million disappointing na siya mong buluwi no sa katawhan sa Pilipinas katawhan labi na niuban ang tibok nga tropa no presidente no matuto akong ma-justify Bombolui diha ako mo tan-aw lang jud ang dapat muuban si First Lady Lisa Araneta lang jud pero ba ning mga anak Bombolui maskin kongresista ba na sila Bombolui wa jud na basis ko ako mo tan-aw Yes. ang justified lang jud muuban din ha Bombolui kanang mga miyembro sa kabinete sa atong presidente no pagkatapos kani no atong muhulat siguro ta sa kwan sa resulta sa iyang investment ato ning tan-awon kung kaniyang mga biyahe abroad ni produce pa jud ni siya result so kung ako mo tan-aw lisod pa ta hatagan natong objection Yes. no except lang siguro dapat mo tan-aw ta kwarta ni si katawhan ang ilang ginagamit sa pagbiyahe nila sa ubang nasod. Okay, lastly